Noy, may hapon, Noy. Asam ka? Ato ka dito, Noy. Ayaw gagi dito. May gagi makikita ka ng mga wait-lady. Gusto ko makita na, Noy. Ay, diha. Naidagan siya. Bahala na. Gago! White lady, black lady. Ako'y bahala. Lalo! Bakaw na kong ganahan. Uy! Hay, miss! Ay! Ano mo, miss? Uy! Si pangano mo, miss? Gago! Uy! Wala na ba? Wala ba? Miss, pero lahat na iba. Lagot na yung kunin mo siya! Ako katingar, ako kalagot. Ganahan yung Gago! pasitan ka! Hago! Pasakitin ko, miss! Maano kong iwat! Ganahan ka ka! Oh! Sige! Pagkakos ko na, miss! Hubuhay ko, miss! Hubuhay na, miss! Hubuhay na, miss! Isa kaya kala, di kumadlo ka ng mga kampuan. Balik mo! Ay, naman mo! Ba't kayo di magka? Ay, mga! Ay, manyakis! Ay, manyakis! Asan? Gani! Nabuta ka lang naman, eh! Anong libot imong itlog? Wow, ni Botro! Tindog gamay akong balibo! Ano, miss? Ni Agnes, eh! Baka may gusto na ako makita garon! Hain mo! Uy! Hi, miss! Ako na kung gusto makita garon! Hain mo naman ba? Bunal, mga taon! Pamoy shout out. Ako, shout out. Shout out na ko sa Herbalism karon sa Yawisem na sa Gisano South. Bunal mo da, Jin. Chard. Bunali! Bunal niya. Shout out ko ni Renier Sanchez na driver forklift. Shout out diha. Bunal niya, boss. Bunal, forklift! Bunali. Ilaros! Shoutout ko sa mong kauban nga si Dodong Tamlay. Padre. Bunal na, tamlay. Bunali. Ikaw. Wala ka na. Ay, salamat tayo sa pagtanaw sa video o tangi mo nga maabot nga video pohon. O ayaw kalimot pag-like and share. O ayaw, di mo kalimot pag-subscribe sa among YouTube channel o pag-follow sa among FB page. Follow mo! Daghan salamat mga tayon. Bye! Sana all na ay uyab dito sa gawas. Basta kwartahan pa